Welcome back sa akong channel. Kung ikaw ay baguhan sa akong channel, please subscribe ug ayaw kalimot sa notification bell nga naa sa kiliran para updated ka sa akong mga bagong video. For today's video guys, pakit-on ta mo sa akong mga babies nga cute kaayo, baring cute kaayo, arangan yung cute kaayo, cute kaayo. Sila ay 22 days old and grabe jud guys, cute jud kay sila. So let's go. Da nasa man na paglitso tulda kinakpango na guro na agka. Ang sama. Mas makagbot lang ha. Purot koy, ganyan, sabi malata kayo, buong tagod. Hello mga babies, hello mga pampans, hello mga pampans, hello, hello mga pampans. Diara lagi di ka magawas, di mo magawas ha. Diara sama Diara sama nong pila naman ni kasi mana no, 4 gani pila ang taron tawag nagtulo uy, agapan ni mo kamo. Oh? Kagaon na ni mo, oy, kagaon. Okay, siraga. Urot yun sa ba? Agibilin, managa mo rin to. Hubas na mo. Oh, kay ginugangam na ako sa ba? Nalutulod na sa agikuan mo sa tequila at tequila sa to oh sebenarnya sih ya. Oy, pamangag mo na. Mura. Basta color pink lang pa.
Ay! Ay! Labot lo. Lagi nagwak-wak na siya. Ala, nagwak-wak na siya. Ala, nagwak-wak na siya. Ala, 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 ala. Ala, nibukan na mata na din sila. Nagmata na. Hello, mga langging. Langging, langging, langging. Doon sa mga sa mga gawal. Budlo na. Budlo. Mapagod na. Ang cute-cute mo. Ang cute-cute. Ang kabayan, magunin mo ng itom. Putir seliru mo pa. Butlo na. Isog ba? Balo. Oy, ano mo gawas ka? Diara ka. Diara. Nuno gawas. Nuno gawas, ha? Oy, Diara. Nuno gawas, ha? Dihara, oh. Makwan ka. Hoy, buluyagon. Ah. Lala. Diara. Nuno gawas. Nuno gawas, ha? Nuno gawas. Da. Gani. Ay, nuno gawas, ala nakagawas na din siya. Na. Kita na guro ni. Kita. Halo. Cik, giling mo na ako ni. Yung suga mo. Lola, rindutan yung buong mata, do. Malaki mong kurang. Laki. Mahulog ka dia, ha? Milog ka dia, ha? Uy, unsa man tutoy man ka?
Hoy, amor, ang magic gatas. Jadi, naram ito ng karpo. Wala pa. Dili, Sarah. Oh. Kamarti ba?